Nagwabungahon ang dakong kalihukan nga giorganisa sa mga youth organizers sa Taguluan alang sa mga kabatanunan sa nasangpid nga munisipyo nga gipahigayon sa Sitio Santo Niño, Barangay Baluarte, Taguluan ni atong Mayo 6, 2022. Napuno sa kabibog kadasig ang mga kabatanunan sa 2022 Taguluan Youth Music Festival kung diin libuan ka mga kabatanunan sa napulo ka barangay sa Taguluan ang misalmot sa maynungdanon ug dako nga kalihukan tungod nakahatag kini kanila og kadasig ug espiritu sa panagiusa ug pagpakabana. Klase-klase mga performances susama sa kanta ug sayaw ang gipakita sa mga kabatanunan sa Taguluan pag-ila lamang sa ilang pinasahi nga mga talento. Aduna usab mga live band nga mitokar sa maong kalihukan susama sa paglaom band og nobela nga naghatag hugyaw og lingaw sa mga manan-away ug mga bisita. Natapos nga malinawon ang kalihukan uban sa tabang sa kwerpo sa kapulisan. Ako si Johnny Vertudazov Shoma Jr. alang sa Miss Or Balita.